matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawas sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 2 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, biyahidor nga miagi sa checkpoint nakuhaan og illegal nga droga og armas. Serbisyo karavan, turismo o kulturanhong kalihukan ipahigayon sa Limon, Sudan. Local social pension payout posible nga karong bulana sa Disyembre. 300 ka mga tao gipabakwit sa Misamis Occidental human mulapaw ang tubig sa Layawan River. NBI dili sumala pa maghatag og advance questions ngadto kang Vice President Sara alang sa ilang ipahigayong investigasyon. Presidential Anti-Organized Crime Commission gipasalig nga tabangan ang mga gibiyaan nga mga anak tungod sa pagka-deport sa ilang mga amahang foreign pogo workers. Pagpugong ni Presidente Bongbong Marcos batok sa impeachment ngadto kang Vice President Sara insakto. Balita sa gawas sa nasod, tulo patay samtang nga nagpahigayon og car test sa planta sa Hyundai Motors. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 4 ka mga Kristohanon sa Nigeria patay sa pagpangatake sa rebeldeng grupo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nakuhaan og kalibre 45 nga pistola, mga bala og syabo ang usa ka biyahidor samtang nagpahigayon og checkpoint ang kapulisan sa Police Station 4 ning Bagway lamang sa Bagsakan area, Purok 12, Barangay Tambakan, sakop ning Dakbayan sa Iligan. Gibanabana nga motimbang og 7 ka gramos ang 7 ka sachet nga gituang syabo nga nakuha gikan sa suspek. Lakip nga nakuha mao ang drug paraphernalia. Miangkon ang suspek nga iyaha ang mga nakuhang ebidensya sa mga pulis. Human sa inventaryo, gidala siya sa Police Station 4, diin giandam na ang kasong gipasaka batok ngadto kaniya ang 44 anyos nga suspek usa ka utility driver o residente sa Matunggaw, Lanao del Norte. Dalon sa sitio Lumonsudan sa Barangay Rugongon, sakop ni Dakbayan sa Iligan ang serbisyo karavan sa Disyembre 5 aron na mahatod ngadto sa ilang komunidad ang birth registration, medical check-up, national ID registration, agricultural ug uban pang klaseng serbisyo nga kasagaran ma-avail lang kung moadto sa City Hall nga ana sa sentro ning syudad. Ang sitio Limonsudan layo og ana sa utlanan sa Iligan ug Bukidnon. Aduna usab storytelling session nga himuon ang katigulangang higaunon aron masabtan ang kultura ug kasaysayan sa ilang tribo. Himuon usab ang mga ritual sa pagpangaliya ug sayaw sa mga pagpasalamat alang sa abunda nga tuig. Makita sa selebrasyon ang tradisyonal nga sapot sa tribo. Pag-promote usab kini sa cultural tourism sa dapit. Sa ikaduhang adlaw adunay tour sa Limonsudan Falls sa paghisgot kalabot sa mga talagsaon nga tanom og hayop sa maong dapit. Ingon man
pagpreserbar sa kinaiyahan og salo-salo sa komunidad. Kini nga kalihukan giuluhan nga kasabua ho kalasan o panagtagbo sa lasang. Gilauman nga tambungan kini sa dulan 400 ka mga tao. Giorganisar kini sa LGU og Iligan City People's Council. Lauman nga adunay mahitabo nga payout sa local social pension karong simanaha. Kini base sa gipalanog ni Oscar Head Mr. Edgar Navales. Sumala pa ni Navales nga base sa iyaang pagtawag sa CSWD, posible sumala pa nga adunay schedule sa unang semana ning bulana. Dugang pa ni Navales nga daghan pa nga barangay ang wala pa maka-payout sa local social pension. Apan tinguha nga mahuman ang payout sa dili pa matapos ang tuig 2024. Kapin sa 300 ka mga individual na ang gipabakwit sa mga otoridad sa Oroqueta City, Misamis Occidental. Human nga muapaw ang tubig sa suba sa Layawan. Kung asa gisulod sa mga tubig ang pipila ka mga kabalayan sa lain-laing mga barangay sama sa Barangay Villaflor. Gitahasan na ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office aron sa pagmonitor sa sitwasyon sa rehiyon. Kasamtangan usab nga nanimuyo ang mga apektadong residente sa lain-laing mga barangay sa mga evacuation center. Suspendido na usab ang klase sa tanang level sa pampubliko o pribadong tulungan. Sa kauluhan, gibarugan ni National Bureau of Investigation NBI Director Jaime Santiago nga dili sila maghatag og kopya sa mga pangutana nga mao'y gamiton sa mamahimong investigasyon mahitungod sa kontrobersyang pahayag ni Vice President Sara sa planong pagpatay sumala pa niini ngadto kang Presidente Bongbong Marcos. Pagpatinaw pa ni Santiago nga mag-focus lamang ang mga pangutana sa kung kinsa ba ang gisugo sa ikaduhang presidente aron ipapatay si Presidente Bongbong Marcos o kung ngano nga iya man kining nabuhian nga mga pulong niadtong tungura. Kini human nga wala madayon ang pagtambong unta nini sa opisina sa NBI sa Pasay niadtong Biyernes aron mahatagan og katinawan unta ang mga pahayag niya batok sa kasamtangang administrasyon. Subay nini nagpadala og sulat ang ikaduhang presidente sa National Bureau of Investigation nga mihangyo og kopya sa complaint batok ngadto kaniya og pipila pa ka mga dokumento ang musuporta sa himong investigasyon ngadto kaniya sa ahinsya. Samtang nanawagan usab ang direktor ngadto kang Vice President Sara nga dakong butang sumala pa ang mamahimong kooperasyon niini sa investigasyon aron makakuha pa og dugang impormasyon ang NBI mahitungod sa mga mamahimo pang hulga sa kinabuhi sa presidente hasta na usab ang seguridad niya isip ikaduhang presidente sa nasod nga Pilipinon. Nipasalig ang pamunuan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission sa mga nahibiling mga puya nga tabangan sa kagamhanan alang sa panginhanglanon ini. Mokabat sa 15 ka mga puya o mga bata ang gikinhanglang tabangan sa ahinsa human nga mapadeport ang ilahang mga foreigner nga amahan nga nagtrabaho kaniadto sa Philippine Offshore Gaming Operator kon POGO. Sumala pa sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, nakiktambayayong na sila sa Department of Social Welfare and Development alang sa uban pang hinabang nga kinahanglan sa mga gibiyaan nga mga kabataan. May numduman nga niadtong Hulyo gimando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagban sa tanang pugo sa nasod human malambigit sa human trafficking, serious illegal detention og money scams. Niadtong Nobyembre gipirmahan ni Marcos Jr. ang Executive Order number 74 nga nagbando sa tibok nasod nga mahitungod sa pagban sa pugo sa internet gaming licenses kung nasupak nga gipatuman ang balaod o operations niini susama sa license applications, license renewals o kawalay permit aron mag-operate sa kasamtangan. 200 ka mga pugo hub sa paghihapon ang nagpabiling nag-operate sa nasod nga susama sa kon sumala pa sa
PAOCC, 700 na ka mga individual ini ang ana sa pasilidad sa ilang ahensya, samtang 250 nini ang nakaandam ng ipa-deport sa sunod nga semana. Insakto ang hukom ni Presidente Ferdinand Marcos Bongbong nga badlongon ang kamarabaha nga nagkisi-kisi nga ipalagpot sa katungdanan pinagi sa impeachment proceedings si Vice President Sara Duterte. Kini human nagpungasi ang investigasyon og mga pagguba kang Vice President Sara gamit ang isyu sa confidential og intelligence funds sa Office of the Vice President og DepEd. Sumala pa ni Convenor Attorney Antonio Soriano nga haom kini nga higayon nga ipabati ni Marcos ang iya ang presensya kay daw na matikdan sa katawhan nga walay presidente ang nasod nga Pilipinon. Siya miingon nga dili maalkansi apan dakong pabor kang Duterte ang pagguba kaniya kay dili gihapon molampos ang impeachment case pag-abot sa Senado. Una na usab niini nga nakasaway si kanhi Integrated Bar of the Philippines President Misamis Oriental Chapter President Attorney Eddie Cuaresma nga daw pagpatuong limpyo ang kamarabaha apan daghang isyu sa samang gipaubos samtang gipaubos sa investigasyon si Vice President Sara Duterte. O karon sa balita sa gawa sa nasod, tulo ka mga researchers ang namatay sa nasod sa South Korea samtang nagpahigayon og car test sa planta sa Hyundai Motor Corporation. Sumala pa sa mga eksperto ang duha ka mga in-house researchers sa Hyundai ug usa ka subcontractor sa kompanya nakit-an nga mga unconscious. Dugang pa ang tulo ka mga researchers namatay sa suffocation o gagituan sa kapulisan nga nakalanghap kini og toxic gas samtang nagpahigayon og car test. Tungod sa naasoing aksidente, nagpahigayon ang kompanya o kalihukan aron nga mapugnan ang naasoing panghitabo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipatay sa Fulani militant ang upat ka mga Kristohanon sa nasod sa Nigeria nga mga mag-uuma. Sumala pa sa katawhan nga nangatake ang mga rebelde sa panahon diin nakasentro ang atensyon sa mga Kristohanon sa pag-harvest o gumay. Adunay mga naluwas sa pagpangatake apan gilungkab na ang ilahang mga harvest nga humay ug ang uban pang mga kabtangan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line ang makaapektar sa Southern Luzon, Northeast Monzon usab ang makaapektar sa ubang bahin sa Luzon. Ang Metro Manila, Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas, Western Visayas, Isabela, Quirino, Aurora, Nueva Ecija ug Bulacan ang makatagamtam o manag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pag-ulan-ulan karong adlaw kini epekto sa shear line. Ang ubang bahin sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region ug ang ubang bahin sa Central Luzon ang makasinati gihapon manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa hanging amihan ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan nakabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 27 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:06 umusahop unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuhat sa atong balitang international og sa kinabuhing Kristohanon, Petjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.